Manihapon namin ni Mario, yahan ang gihukad ang lechon paksiw, tapos na atay, lain na sudan. Mao na siya ang akong nadala dito sa birthday ni Janjan. Yahan gi lechon paksiw ni Mario. Yung mga na dayon ta. Ang sabaw dana mo atong bahog sa dog and cat, no? Lami pud sad na siya. Naghukad na si Mario. Mga mi. Nagugas ko sa kamot kay Mag, kinamutra ko. Magkaon na mi, manihapon na. Mag-pray si Mario. Amen. Let's eat, guys. Lami kay tagsudan. Kay, naka-bring house man sa birthday. Mga onata, magkinamutra ko. Kay lami magkinamot. Kaya ko nakakaunda ni kaganiha. Atong kilawan. Diba? Lamig po siya. Daghan ang ngita sa kang Mario kaganiha. Nga kaganiyang buntag po lagi, gikan diri, ako siyang giignan nga mag-adto mi sa birthday ni Janice dito sa Bulisong. Kaya dito naman held ang birthday ni Janice. Mao to nga nag-ingon ko sa iyaha nga mag-adto mi dito sa Bulisong. Pero nag-ingon man siya. Dili siya mo uban. Nya karon akong gidalhan siya sa kung unsay nakaon ako didto, mausay akong gidala diri. Nya kay wala naman lagi cake. Mao to nga wa ko nakadala. Di ka ni siya dito yala Uncle Ildi kay nagtagay-tagay ni sila. Saan niya gitagay dito? Angay. Angay. Hindi sa ba ni pagtagay? Angay. Ang Kamu sa tulo? Hindi kami napahit sa tanduay. Makoy. Sa makoy? Isun siyo. Ha? Isun siyo. Naari diha. Dahil ang trabaho. Mauta nga wala siya kaganiha. Kaya akong diuban, di man siya mauban. Gasod po og babahon ako si Mario. Mama, ni bantis ko butot ma. Ha? Nga toyo. Ko nila ma. Gina. Nila mama. Kaon na. Abay ko nila ma. Bagi nila ma. Unsa oras nimo gibahugan ang baboy? Ato na. At timanan nimo ang mga buhion. Kaya nga no, ang diri sa bukid, diri gid sa among payag, wala gyud sad signal jud. Mao nang kinahanglan ko muadto sa ubos kay para mag-upload. Kay everyday man jud ta mo upload, mao nang kinahanglan jud nga mulakaw jud ko diri para lang mag-upload niya. Siya man mo'y mabiling diri, siya ang magbahog sa baboy daw iro. Mao na'y trabaho ni Mario dini. Nga. Dili man kabalakan. Kay nag-atiman man sad ko sa iyahang pagkaon. Na may sudan diri. Ay, na apple. Bugas. Bugas. Ha? Di na ka? Agoy. Undang na si Mario. Kaon na lang. Ayaw na bababoy mo. Mao nang kinahanglan jud ko nga mag kuan tugbong kay para lang mag upload. Ma, abay nila mama. Doon nila
ma. Ay dati sabay na ma, ibutang nga rate ma. Kana. Kinibaw na ito ni. Naa si Mario diri sa gawas. Muari ta dani. Kay naa sila dani ni Daniela. Ang Daniela. Kaya si Mario naglingkod-lingkod na ni Garillo si Mario. Agoy, si Garillo na sa. Agoy. Mario, nabusog ka pa? Palit ni ko sila mama. Agoy pa. Nabusog ka wala? Nabusog siya. Dani si Daniela. Agoy, tungtung. Agoy. Ang Daniela na mo di. Ali. Ala, pungot lagi ni si Daniela. Gikaliguan ni mo niya? Apel si Piulo imong gikuanan? Okay. Yara. Humot si Daniela kay gikaliguan ni Mario. Kani siya lambing kaayo ni siya kanang gikan sa kuan lungsod pag uli nako magtabo din ni siya niya magkitoy-kitoy din iyang kuan diri sa ikog niya muduol dayon agkawala ra akong stress oh ngano man eto guys di ara tambay-tambay sa mi diri sa gawas oh okay ya na mo ni ang among anak ni Mario nanganak namni dagan kini anak to pa oh mga itoy oh kani ang kamagwangan namong anak ni Mario ang among bata nga si Daniela ibili ng isa ka baji o isa ka laki ihatag kini tanan Okay. Buya. Na. Tulog na. You're so very bad talaga. You're so very ano. Mula nila karon na Sok sa ilok. Sok sa ilok. Ano mama? Ano? Butan nila ma. Dira si Mario. Butan nila mama. Butan si Daniela si Mario butan dili. Mama baby. Si Mario butan dili. Mama. Agoy. Okay. Abay na nila na mama dahil. Kuasa niya tong anak di. Hawiri. Ni bata mama. Oh, hawiri na tong anak. Hawiri na tong anak. Lag mo nila. Isubra pa yung tao mama. Taaka pa tao mama. Ngawong anak iro. Tip pamatap. Unsa nga kuan nimong kuan kato shampoo? Thank you so much di ay ha kay sir. Susi mo pantuhan sa mga gihatag nimo na tambal para sa dog, shampoo, nga gigamit na niya ang shampoo nga gihatag ni sir. Susi mo pantuhan. Matulog namin ni Mario. Kay gabiin na. Mama, abay ko mama. Abay ko mama. Manghugas ako sa akong tiil. Kay nabuling ang akong tiil. Wala. Lubog-lubog ang tubig diri sa amon. Kay bago mang limpyo ang tangki. Maunang lubog siya. Nya. Ang diri, ako po sadsagi butang-butangan sa bulak. Nabot unsay pangalan anak na bulak. Akong gibutangan decoration lang diri sa among CR. No? Ug daghan salamat sa naghatag og tiles. Thank you so much, Ate Mar. Thank you for the tiles na binigay ninyo sa akin. Maraming salamat. Ito maganda ang CR natin dito sa bukid. Matug namin ni Mario. Ato ning palungon ang suga. Agoy ginuo ko. Nakabrief na pud si Mario ginuo ko. Makita na pud ang iyang hamis nga tipot ani.
Paingon na may matug ni Mario. Abay ko mama. Tanaw si Mario sa video kagani ha. Dito sa birthday ni Janjan. Nabusog ka papa? Ha? Ito ko baboy. Nabusog ka? Nabusog si Mario. Matug na mi. Agoy ginuok ko. Nakita ginuok ko. Hindi na pwede pakita ang sampot ni Mario. The next day. Lason mong halik. Maayong buntag, si Mario naghugas siya sa plato. Ako mamahugpod sad ko sa baboy. Gipalit na ko kagabi nga lechon manok. Amo pod sad to lutuon karon ipaksiw na lang siguro namo. Atong butang dani ang atong kuan, kamera. Nahuman ako pamahog sa baboy. Mag-prepare nami para sa sudan sa pamahaw ni Mario. Ang lechon manok dili na ko gibutang sa freezer. Nya, I'm sure nag-ice ni siya karon. Isko sa ako. Agoy mo ko si Mario. Amo nang i-prepare ni Mario ang among sudan para sa pamahaw. Lechon manok atong ipaksiw. Ato na lang siguro ni siya ipaksiw. Kay natadtad man. Nindot unta kung wala ni siya natadtad. Kay ato lang siyang initon unta no din atong hambat-hambaton. Unya kay natadtad naman niya, ilitson paksiw na lang ni nato. Lami ni siya kay kargado siya og tanglad. Narayang sos. Mao ni siya ang atong itimpla sa atong lechon manok. Nga naatay, sibuyas, bombay, dayon ahos, naapod pepper atong butangan dani para muhumot pud sad siya. Unya si Mario, nagprepare pud si Mario para sa nilungag. Nya, maura ni atong ibutang, wala na tay daghan ibutang nga mga lamas kay ngano namata sa bukid. Papa, unsa man ning itlog, imo pa ning kaunon dili na. Ay, ihatag ni mo ni manong tuto. Okay. Kaya nga no, napalpak ang itlog nga balot. Kaya murag di na balot. Luod nga di ko kasabot nga murag lahi nga pagkaluod. Maura jud ni ang atong ipanakot. Ahos, unya naapod sad tay, sibuyas, bombay. Daw ka ni pepper. Lami na ni ang atong lechon manok nga atong ipaksiw. Ato na siya butangan sa suka. Ato pud sad butangan siya sa tuyo. Dili na nato na siya kwaon ang tanglad kay nagdala pud sad na siya humot sa atong niluto. Ato na pud sad ni ibutang ang atong mga panakot. Ana lang nato na siya. Maapil raman sad na siya og ka luto. Lami kay tagsudan karon ha kay lechon manok niya atong gipaksiw. Ato pud sad butangan siya sa pepper. Gamay lang. Ato na ni siyang natimplahan, nanay tuyo og suka, tapos naana ang atong mga panakot, sibuyas, tapos pepper og ahos. Nya ang kaning tanglad, dana ra na nato siya ibutang, dili nato na siya kuhaon para humot-humot ang atong niluto.
Tuara si Mario, nagsilig-silig siya sa gawas. Oh, limpyo kaayo ang among palibot. Kay si Mario, mag-atiman man pud sad na si Mario diri sa bukid. Kay siya may mabilin diri sa bukid, kay ako maningkamot man pud ko nga mag-upload kada adlaw. Mo na yang trabaho dinhi, kay baboy raman og iro ang yahang atimanon, kay ang baka tuwa dito sa akong igsuon gibutang. Ato na ni siyang ion, kay para maluto na nato ang atong litson paksiw. Nya lami kay tagsudan ha, kay litson manok unya atong gi paksiw. Di ara ato sa ning trapo-trapuhan dani, kay para limpyo ang atong lutuanan. Ato ning hinayan kay basin magdukot siya dili nato mabantayan. Nya ato ni siyang ugay-ugayon. Kisay nakarelate diha sa ugay-ugay. Ato ni siyang ugay-ugayon kay para ma-mix ang kalamion. Wala pa din na ako siya butangi sa bitsin, pero nunit tupot bitsin na lang kay lami naman ang lechon manok. A few moments later. Ato nang tan-awon ang atong niluto kay murag something na nimaho na siya. Humot jud ang tanglad no. Manimaho siya guys. Diara. Ato nang siyang bali-balihon pod kay para musunok jud ang kalamion. Humot kaayo. Ang nakadalag humot ang tanglad. Buutan kayo si Mario. Kay naninhig jud siya. Wala na siya gikabuhi karon kay usahay ag kabuhion na si Mario. Maunang atong pasagdan kay adlaw niya karon. Unsa man? Di gamay ako tiyo ko na Kasi di gamay kuyukon. itong gamay ba? Ngano man? Kasi ako ma. Agay berti ako. Imo ni gamay rang ako kay something very much very more. Kana eksakto ra na. Sarap ang ulam natin ngayon. Ay mo gi iro ako bahog. Ako ray bahog sa iro. Mamahaw na tanin nyo kay nakahukad na. Si Mario ang mag-ampo. Amin. Kaon na ta. Na ay kaba-kaba nagsulod. Kaon na ta. Magkinamot rapod ko kay lami magkinamot. Ganahan jud ko magkinamot. Sabawan dayon nato ang atong kanon. Mangaon na ta. Kinamot rata. Kay lami magkinamot. Nya. Ang atong sudan, litson paksiw. Nag-reduce ko sa kanon. Kay para masiksik ko og dili ko mabiyaan ni Mario. Ibang nang kumama. Unsa? Mga Manila. Unsa man ako? Pwede mo ko ang muta ng lamyak. Anak ang timpla. Nagsunok jud ang lamit sa tanlad. Para mo kumama. Muni akong ganahan nga daghan tanlad ang litson manok. Nakoy napalit na litson manok nga wala jud tanlad. Wala yung lami. Lami kayo mga anak ta. Pasok kaon papa kay para manambok. Pagka magpamahaw karon, mag-adto na pud ko sa ubos. Kay mag-upload na pud ko para sa akong YouTube channel daw sa Mama. Facebook page. Nya si Mario, diri ra pud si Mario. Diri ra siya mabilin. Kaya naamay mga buhion. Nga lisod pud og kaming duha ang mag lakaw.
Maunang sa pagkakaroon, naglisod jud kog adjust sa akong oras. Kay ngano, kinanglan man jud ko mag-upload dito sa ubos. Maunang, mabiyaan jud nako si Mario dinhi. Kay maningkamot pud sad ko nga maka-upload kada adlaw. Mama. Ay diri man gud sa amo, walay signal. Maunang magporsige jud ko mag-adto sa ubos kay para maka-upload. Nahuman ako kaon, akong i-prepare karon ang bahog sa itoy ug sa kang putot ug Daniela ug Piolo. Si Mario, nagkaon pa si Mario, gipaningot ko. Ito na kala din na kay. Kasan na ako na. Ako nang napakaon ang mga itoy. Paspas kay sila mukaon. Ya si Daniela, wala pa ni Daniela nahurot ang iyahang pagkaon. Si Mario si Mario Dani. Naglingkod-lingkod si Mario. Ako ito. Nanigarilyo ka, wala? Ikan ka ma Paulo ma. Ayaw, tara na kay atong atuon ang baka. Aya motor ni Mario na ara. Nya ko motor pud to adad to. Among atuon karon ang baka. Kay si Doy-Doy nga akong pag-umangkon, tuwa man nag-graduate man siya sa Cagayan. Kay dito raman nag-graduate ang mga scholarship sa ABCA. Nya karon among atuon ni Mario ang baka. Pagkahuman, muuli si Mario diri, ako paingon mag-upload. Unya, ang baboy, unya sa udto, imong bahugan. Karon, maghikay nami kay mag-adto nami ni Mario. Daghan kaayong salamat sa inyong tanan. And thank you very so much kay 52 followers na tayo. Daghan jud kaayong salamat sa inyong pagsuporta sa amo ni Mario. Thank you so much. Lason mong halik. Eto, diretso na ta. Maghikay-hikay na. I love you all, guys. Bye!